Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanausap kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, among amahan ug tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitico. Dito sa bukid sa Sinai, ang Ginoo miingon kang Moises, pag-ihap kamog 7 ka semana sa mga tuig, nga sa ato pa makapito pilua ang 7 ka tuig aron sa ingon mamahimong kapatan og 9 ka tuig ang 7 ka semana sa mga tuig. Og sa ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan nga mao ang adlaw sa pagpapas sa sala, patinguga ang trompeta o kusog kaayo sa tibuok ninyong nasod. Balaanan ninyo ang ikakaliman nga tuig o pahatagi o kagawasan ang tanang mga mulupyo sa tibuok ninyong yuta. Panahon ni ining tuiga ang tanang kabtangan nga nabaligya, mahibalik ngadto sa karaang tag-iya ni ini o sa iyang mga sumusunod, o bisan kinsa nga gibaligya, ingon nga ulipon, mupauli sa iyang banay. Ang ikakaliman nga tuig, maoy tuig sa kalipay alang kaninyo, og niining tuiga ayaw kamo pagpugas ni mag-ani sa mga nanubo nga itanom.
ni mamukpo sa mga ubas sa parasan, nga wala pulungi. Balaan ang maong tuig, alang kaninyo, sanglit, tuig man kini sa kalipay, ug ang makaon lamang ninyo, mao kadtong makuha, gikan gayud sa uma. Niining tuiga, ang tanang kabtangan, nga gibaligya, may balik sa karaang tag-iya niini. Kung magbaligya kamo og yuta ngadto sa inyong isig ka Israelita, o kung mupalit kamo og yuta gikan sa inyong isig ka Israelita, ayaw kamo panglinimbungay. Palita ang yuta sa inyong isig ka Israelita, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, sukad sa katapusang tuig sa kalipay. O ibaligya usab niya kini kanimo, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, nga kini may abot. Kung daghan pa ang nabilin nga mga tuig, nga may abot kini, nan mahal usab ang inyong bayad niini. Apan kung diyutay na lamang ang maong mga tuig, barato usab ang inyong ibayad niini. Kay ang iyang gibaligya kaninyo, mauman ang gidaghanon sa abot niini. Busa, ayaw kamo paglinimbungay, hinunua, kadlukin ninyo ang Dios, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. May bawaan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa kaangayan. Imong giagak ang mga nasod dinhi sa yuta. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Ang yuta mihatag sa iyang mga bunga. Ang Dios nga atong Dios, nanalangin kanato. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahuna, si Herodes ang nagmando sa Galilea.
Nakabalita mahitungod kang Hesus. Siya maugayod si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes man maumay nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagpunay man gud og sulti kang Herodes, nga dili matarong, nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyon ni Herodes, apan nahadlok siya sa mga Hudeyo, kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw atubangan sa tanang nanambong ang anak nga babayi ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo. Busa misaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko, nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, mingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ng ulo ni Juan, nga magbubunyag, nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari, apan tungod sa panumpa ngayang gihimo atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan o gilang gihipos ang lawas o gilubong. Humani ini, giadto nila sa Jesus o gilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon atong nadungog ang sugilanon may tungod sa kamatayon ni Juan nga magbubunyag, kung sa unsang pagiha siya namatay o kung anong siya namatay o gipunggutan sa iyang ulo. Nasayod kita nga si Juan nga magbubunyag mao ang una nga gipadala aron sa pag-andam sa dalan sa atong manunubos nga si Jesucristo. O sa iyang pag-andam sa dalan sa atong manunubos, nagsangyaw siya sa maayong balita. Og dili lang ang maayong balita ang iyang gisangyaw, kundi iyang gipangbadlong ang mga tawo nga nagbuhat og dili maayo. Sa iyang pagsangyaw niini, daghang mga tawo nga nalipay nga namati kaniya. Ilabi na gayud katong mga tawo nga malaumon nga nanghandoy sa kaluwasan, mga tawo nga nagbuhat gayud og maayo. Apan daghan usab ang nasubo og naguol og wala ganahi ni Juan nga magbubunyag. Ilabi na gayud ang mga tawo nga adunay mga tinaguan nga mga buhat nga sukwahi sa mga pagtulunan sa Dios. Mga tawo nga nagbuhat og dili maayo. Mga tawo nga nagpuyo diha sa kangitngit. Naglagot kang Juan tungod kay si Juan nagsulti man sa kamatuuran, ug ang kamatuuran para nila sakit. Ang kamatuuran para sa mga tawo nga adunay tinaguan, dili maayong mga binuhatan, sulaw og sakit para kanila. Ug usa na ni ana si Herodes o si Herodias nga gibadlong ni Juan nga magbubunyag nga dili maayo ang inyong gibuhat, dili maayo ang pagpangasawa sa asawa sa imong igsuon nga si Felipe, kay usa ka na kapag panapaw. Although si Herodes nasakitan siya, naglagot siya nga namati kang Juan, apan aduna say kahadlok ni Juan. Kaysa pagkatinuod si Herodes, ganahan usab siya nga mamati sa mga pagtulunan ni Juan. Apan unsa may nahitabo nganong iyang mangipapunggutan si Juan sa iyang ulo tungod kang Herodias. Si Herodias naningkamot gayud iyang mapatay si Juan. Apan wala siya makitag higayon nga mapatay si Juan. Og nining tungura sa dihang nakakita na siya higayon, gumikan sa iyang anak nga dalagita nga misayaw at tubangan sa mga bisita ni Herodes, didto na napunggutan sa ulo si Juan. Ug tungod
Kay aron dili maulawan si Herodes at ubangan siya mga bisita. Bisan subo para kaniya, bisan supak siyang gusto ngayang punggutag ulo si Juan. Iya kining gituman aron dili siya maulawan at ubangan siyang mga bisita. Kay nakapanumpa naman siya sa maong dalagita. Now mga igsuon, kini nagpadayag o nagtudlo kanato. Una, nga diha sa tuang pagpuyo sa kinabuhing Dios nun, diha sa pagpaningkamot, nga mapuy-an nato ang kamatuuran, diha sa tuang pagka-Kristiyanos, kung kita magsunod sa kabubuton o kasuguan sa Dios, kung kita mutuman sa gusto sa Dios, ana ang mga pagsulay, ana ang mga kalisod, ug posible nga nausab ang mga pagbiay-biay batok kanato, ang mga pagpanglutos batok kanato. Dili naman siguro pareha kaniadto ang mga pagpanglutos nga to ang masinati, apan karong panahona lahi ang klase sa pagpanglutos ang atong masinati kung kita magtuman sa kabubuton sa Dios, kung kita musangyaw sa kamatuuran, kung mubarog kita og musaksi sa kamatuuran. Apan si Juan nga magbubunyag, naghatag kanatog kadasig, naghatag kanatog paglaom, nga diha sa tuang pagpuyo sa kinabuhing Dios nun, ato matagamtaman ang dakong ganti nga dili ikahatag sa kalibutan, ang ganti sa kinabuhing dayon, ang ganti sa gingharian sa langit. Dili ba ang Dios nagingon man, si kinsa gani katong naninguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mamatay hinuon, apan katong wala mahingawa o wala mawilis ang kinabuhi ng kalibutana, makatagamtam sa kinabuhing dayon. Ikaduha, daghan kanato nga isip mga magtutuo sama usab kang Herodes, balimbing 50-50 ang pagtuo, 50-50 ang kinaiya. Si Herodes mituo siya kang Juan, apan nagpadala siya sa haylo sa kalibutan, nagpadala siya sa haylo sa sulsul sa demonyo. Usahay aduna kitay makinaiya nga ingon niini. Naana nato, gitudlo na nato ang mga pagtulunan sa Dios. Gihatag na nato sa Ginoo ang tanan. Halos gihungit na sa Ginoo ang tanan. Apan dunay mga panahon nga dili kita mamati sa iyang mga pagtulunan. Dunay mga panahon nga atong ipalapos lang sa atong pikas dalunggan ang mga pagtulunan sa Dios ngayong gibilin diya sa simbahan. Ug ato gayong buhaton kun unsa ang atong gusto. Ganahan tang atong gusto mo'y matuman ining kalibutana. Unang siguro ato ang patan-aw natong kaugalingon karon. Asa man nato makita ang ato ang kinabuhi, asa man nato makita atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Isip mga Kristiyanos, nakita ba nato ang ato ang kaugalingon o kinabuhi diha kang Juan nga magbubunyag? O atong nakita atong kinabuhi sama kang Herodes? Mao kini atong angay pamalandungan, isip pa nga magtutuo sa Dios. Aduna ba kitay pagtuo? Pagtuo nga sama kang Juan nga magbubunyag. Pagtuo nga anda mo barog sa kamatuuran. Pagtuo nga musangyaw gayud sa maayong balita. Sama ba kita kang Juan nga nag-andam sa dalan sa Dios? Mga igsuon, niining kalibutana, daghan ang mga pagsulay, daghan ang mga tentasyon nga ato ang masinati, atong mahibalag sa ato ang pagpanaw, padulong nga sa gingharian sa langit. Apan, ang Dios nag-auhag kanato, pinaagi kang Juan nga magbubunyag, pinaagi sa mga mayong panigingnan, nga padayon kita, taliwala sa mga pagsulay nga ato ang mahibalag. Padayon kita sa paglakat, padayon kita sa pagpaningkamot, nga atong makabut ang kinabuhi nga giandam sa Dios kanato. Ang ganti, ang labing mahinungdanong ganti nga itagana sa Ginoo kanato. Atong puy-an ang ato ang pagka-Kristiyanos, atong puy-an ang ato ang pagkamagtutuo, atong tumanon ang mga kasuguan nga gihatag sa Dios kanato. Kang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga kasuguan, ang tumong lang yun niini
para ragyod sa atong kaluwasan. Para sa to ang kaluwasan, ug wala na hilain. Kay ang Dios dili siya buot nga mahimulag ta kaniya. Busa maningkamot kita nga ato kining mapuy-an, atong mabansay aron sa ingon ato sab kining mapadayag diha sa katilingban. Kung unsa man ang atong gipangtaguan nga mga dili maayong buhat, ato na nang i-let go aron sa ingon dili kita magmahay sa katapus-tapusan. Dili kita mapareha ni Herodes nga naguol tungod sa iyang gibuhat, tungod kay nagpadala siya sa sulsol sa buhat sa yawa. Mga igsuon, sa atong pagpadahay ng Santos nga misa, pangayoon nato ang tabang sa Ginoo. Pangayoon nato ngayang ipadala ang iyang mga balaang anghel aron sa pagbantay kanato diha sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, nga mapanalipdan kita batok sa tentasyon, batok sa haylo sa mga yawa diha sa atong tagsatag sa kinabuhi, ug makasugakod unta kita sa atong panaw sa pagkabot sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Palihog manindog. Nagkatigom kita diha kang Kristo nga mibuntog sa tanang dautan. Masaligon kitang mudangop ngadto sa amahan, dala ang atong maampuong mga katuyuan. Magampo kita diha sa pag-ingon. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pag-ampo. Ngang simbahan, mabag-o ug matinud-anong musaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi, sa ingon matabangan nga matukod ug mapabangon ang nahunlak nga kalibutan. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, dungga nga among pag-ampo. Nga ang nakigubat nga mga nasod, makakaton pagpuyo diya sa panag-uyon ug sa pagtinabangay, aron makabot ang kalinaw sa kalibutan. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, dungga nga among pag-ampo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran ug mabatukan ang sikretong mga paglimbong sa dautan. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, dungga nga among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makadawat sa Diyos nung kahupayan gikan sa mga tawo nga nagatiman kanila. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, dungga nga among pag-ampo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslano na lang kanamo. Nga si Venerable Chupilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, dungga nga among pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na makadawat sa tunayng puloy-anan nga gisaad kanila. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, dungga nga among pag-ampo. Makagagahom nga Dios ug Amahan, sa paghalad namo sa among mga pag-ampo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong anak, ang mibuntog sa sala ug sa kamatayon, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iya ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eukaristiya magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa makalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdahig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawat kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawat kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita na Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panaginig suunay.
Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daigon ng Dios, daigon ang iyang santos nga ngalan. Daigon sa Hesus Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigon ang ngalan ni Jesus. Daigon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos ug walay buli nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit.
Daigon ang ngalan ni Maria, Berhen ug Inahan. Daigon ang iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diya siyang mga anghel ug mga santos.